pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sad sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto kong init, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay. Lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab. Ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tuto ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na kini state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje ug ang medical director sa Villaflores Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang lungsod sa Hilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatig sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century, ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Hilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o teorya kundiin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin usab gikan ang mga unang mga tao nga nanimuyo dinhi. Ang una nga teorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong teorya maisip nga way kapasikaran sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun, sukat pa kanyanto hangtod karon wa manggibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglibkas sa mga pong nga manggawa sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga teorya mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Ilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puting pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o gitubag kinig nose. Nidason sab ang mga tao nga ilong ug mutubag ang Amerikano og nose. Og mao kato nga nahimugso ang pangan nga Hilongos. Apan ang maong teorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo lamang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga pareng Agustino nga mga katsila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang din sa Pilipinas
sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga tsorya ug maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi ug ingon man sa kaambunda sa panginabuhian. Ang mao nga tsorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa matag dila sa usa ka lumad nga hilungosnon. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana ang mga isla sa Bohol ang bihas lamang og gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Ilongos ug sayon ra kay kini nga rumbuhon sa ilang mga sakyanan sa kadagatan kaniadto. Ug sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Ilongosnon nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya didto sa Bohol. Kung sa madahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga tsorya ug adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ni kita og nangamatay ug ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa tinguan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan kada labay nila sa salog ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga Hilongos. Gikan sa giila nga pango sa unang mga Hilongos nun nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanco na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang makatsila dinhi sa Ilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos niadtong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Ilongos wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pagyud taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Hilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Hilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangan nga Manuel Manikar og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Ilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang paril nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag karon unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos ug mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matud pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Ilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini ang magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar
Ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga leader sa lungsod sa Ilongos mao si Juan Unson. Si Juan Unson dili gyud lumad nga Ilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Ilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Ilongos ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Ilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongosnong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Kapitan Francisco Kikoy Flordelis ang nangu sa revolusyon sa mga Hilongos noon batok sa pagpangabuso sa mga katsila sa wahing nga bahin sa tuig 1890 hangtod nga nilayas ang mga banyagang mananakop o gipanguluhan sab niya ang pagpagigubat batok sa puwersa sa mga Amerikanong sundao nga nisakop sa nasod ug maoy nibanos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giisip siya nga lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos gumikan sa iyang gipakita nga grabing pagmahal sa kagawasan alang sa mga Hilongos nun gikan sa mga dayo nga mga mananakop. Ingon man ang iyang way kinutuban nga kaisog sa pagatubang sa tanang mga hagit gisan pa man sa kalupig sa gidaghanon sa iyang mga sakop o sa kalupig nila sa gidaghanon o kalidad sa ilang mga hinagiban sa pagpakigubat. Kana mao gibilin nga legasiya ni Kapitan Kikoy Flordelis. Kapin sa usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay human sa pag-ula niya sa iyang kagalingong kinabuhi sa pagbatok sa mga dayo nga mga mananakop. Apan sa linghon pa ang panginaraw ni Kapitan Kikoy, dili siya usa ka bayolente nga matang sa pagkabata. Gani gihulagway siya nga usa ka well-mannered ug maayo nga pagkamatuto. Sanglit gipatungha siya sa iyang maginikanan sa mga prestihiyoso nga mga tunghaan dito sa dakbayan sa Subo. Sigon pa sa mga sugilanon nga hapit tanang maayong hiya sa usa ka batan-ong lalaki ang anaa ni Kapitan Kikoy. Mantigo siya mopatugtog sa daghan nga mga instrumento sa musika. Hanas usab siya sa pakigdebate o sa pagbalak. Di usab malupigan ang iyang kahaniti sa pagdibuho ug mga hulagway ug yun man ang pagpintal. Nagunasab siya sa akademya sa tanang eskwelahan nga iyang natambungan. Ang hohongihong atol sa iyang panahon mao nga dali ra usab siya nga makadani sa interes sa kababayen-an gumikan sa kaambungan sa iyang panagway dinuyugan sa iyang mga abilidad ug kalantip sa iyang pangisip. Ang kahimtang sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa wa pa siya mo intra sa kalihukan sa katipunan gihulagway nga hamugaway og inila sa katilingban ang ilang pamilya. Apan gibayaan kining tanan ni Kapitan Kikoy ang kahayahay sa usa ka normal nga kinabuhi ug gibaylo kini niya sa dakong sakripisyo sa pagtago-tago sa pagbakigbisog niya alang sa kagawasan gikan sa mga pagpangabuso sa mga mananakop nga banyaga. Sa pag-intra ni Kapitan Kikoy sa kalihukan sa katipunan, dito unang nasuwayan ang iyang abilidad sa gira sa Iloilo. Ubos sa liderato ni General Lukban. Gikan dito ni uli si Kapitan Kikoy sa lungsod sa Ilongos o padayon siya sa iyang pagpagigbisog batok sa mga katsila. Ubos na sa liderato ni Major Papa Rios o dinhi na giisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan o gitahasan sa revolusyon sa Bagatang Kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Ang grupo ni Kapitan Kikoy gitawag og mga pulahan. Nagbase sila sa bukirang barangay sa Santa Margarita sa lungsod sa Ilongos. Usa sa mga resulta sa kamanggiita ni Kapitan Kikoy mao nga nikagiw paingon sa dakbayan Sugbo ug sa ubang bahin sa nasod ang mga abusado nga mga katsila nga nagpuyo sa lungsod sa Ilongos ug sa tibuok jurisdiksyon ni Kapitan Kikoy nga gikan sa Baybay hangtod sa Maasin. Sa tanan nga mga nibarog ug nakigubat sa mga katsila sa lungsod sa Ilongos, si Kapitan Kikoy lamang ang gikaintapan ug gikasilagan pag-ayo sa mga banyaga gumikan sa kadaghan sa mga gwardiya sibil nga nasugamak sa estilo sa pagpakigubat ni Kapitan Kikoy nga tira dayong dagan og dili magdugay sa pagpakigsinukliay og bala sa iyang kontra. Sa laktod,
guerrilla warfare ang gigamit ni Kapitan Kikoy nga niresulta sa pagkamatay sa daghang mga gwardiya sibil hangtod sa ilang pagbiya sa nasod ngadtong 1889. Ato sa pagbanos sa mga Amerikanong sundao sa pagsakop sa nasod, subli nga nitukad si Kapitan Kikoy sa bukirang barangay sa Santa Rita kuyog sa iyang mga insurrectos og subli silang ni alsa og armas batok sa mga banyaga. Ang mga Amerikanong sundao ni hulagway ni Kapitan Kikoy nga usa ka idlas og dangog pasalwan sanglit bisan pa sa makapilan nila siya hapit na gyud nga masignit apan sa kalit lang mahanaw daw buwa si Kapitan Kikoy sa iyang gikahimutangan og makaikyas gikan sa kamot sa mga Amerikano. Giingon nga adunay anting-anting nga gigamit si Kapitan Kikoy. Matod pa nga usa ka payong ang iyang anting-anting. Iya lamang kining ibukad sa gayon nga maapiki ang iyang kahimtang ug mahanaw siya daw buwa ug makaikyas gikan sa iyang mga kontra. Sa kaidlas ni Kapitan Kikoy nisangko yun sa pag-ulbo sa grabing kasuko sa mga Amerikanong sundao nga naghuwis di kutsilyo ang mga banyaga sa tibuok lungsod sa Ilongos og gidaoban pa gyud nila og naugdaw ang simbahang Katoliko sa lungsod. Gumikan sa way bisan usa sa mga hilungosnon ang nitug-an kun asa si Kapitan Kikoy. Apan bisan pa man sa iyang kaidlas o kadangog, nahog ra gyapon siya sa kamot sa mga banyaga. Kinihuman nga ang usa sa iyang mga sinaligan sa kaliukan ang nibudhi kaniya og nahaylo sa gipatong nga ganti sa ulo ni Kapitan Kikoy. Gumikan sa maong pagbudhi, gibanhigan sa mga Amerikanong sundao ang grupo ni Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa ilang kampo sa bukid. Sumapas kasaysayan nga sa pagsibaw sa sipa nga buto sa armas de fuego, giingong naigo si Kapitan Kikoy sa iyang dughan og natagak kini sa iyang gisakyan nga kabayo nga puti. Samtang ni alibuwag sa pagpanagan ang pipila sa iyang mga kaubanan, nyatong higayuna, biniyaan si Kapitan Kikoy nga naghigda sa yuta ug samaran. Gialayrungan sa mga Amerikanong sundao si Kapitan Kikoy. Apan, wa sa iyang plano ang magpadakop ng buhi sa mga Amerikanong sundao. Bisan pa sa samad pinusilan nga iyang naangkon, nibonot siya sa iyang armas de fuego og nibaw sa pagpusil ngadto sa mga kontra. Apan sa kalimitado sa iyang mga bala, pipila lamang sa iyang mga kontra ang iyang naigo. Pero wa mohunong si Kapitan Kikoy sa iyang pagsukol. Nikuha siya sa iyang laing hinagiban nga sundang og gipanigbas niya sila kutob sa moduol nga mga sundao hangtod nga nahotdan siya kusog gumikan sa kadaghan na usab sa mga samad pinusilan nga iyang naangkon hangtod nga nabugtuan siya sa iyang ginhawa didto sa Barangay Concepcion sa lungsod sa Ilongos Disyembre 29, 1901. Sa kadako sa kasuko sa mga Amerikanong sundao ni Kapitan Kikoy, giingon nga gikan sa dapit nga iyang gikamatyan sa Barangay Concepcion, gigapos nila ang iyang duha ka mga tiil o gihikot ang pikas tumoy sa pisi sa usa ka kabayo. O gikan sa Barangay Concepcion, giguyod sa kabayo ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy hangtod sa plaza sa lungsod sa Ilongos. Kapin kung kuwang 7 ka kilometro nga naguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. O pag-abot nini sa plaza sa lungsod, wa pahilabti sa mga banyagang Amerikanong sundao ang patayng lawas niya bisan pa man sa iyang mga pamilya. O gipabilin kini nga makita sa publiko sud sa tulok adlaw. Ang tuyo sa mga Amerikanong sundao mao ang pagtisok og kahadlok sa dughan sa mga hilungos nun aron nga di na sila musukol pa ngadto sa mga Amerikanong sundao ug undangon na nila ang ilang pagrebelde sa mga Amerikano. Hangtod karon way nasayod kung hain gyud ang eksakto nga dapit nga gilubngan sa mga Amerikanong sundao sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Usa sa mga gituohan nga gilubngan sa iyang patayng lawas mao ang bakante nga luna sa kilid nga bahin sa kampanaryo sa simbahang Katoliko sa lungsod Ilongos. Bisan pa man sa bangis nga kamatayon nga nihaguman ni Kapitan Kikoy sa kamot sa mga Amerikanong sundao, wa kini makapaong sa kainit sa mga hilungos nun sa pag-angkon sa kagawasan. Hinoon, nagapaturok ang iyang kamatayon sa dugang pangkaisog sa iyang mga kaubanan sa pagsukol sa mga banyaga. Agig paghandom sa ligasiyang gibilin ni Kapitan Kikoy ang Kalye San Antonio, ang gipahidungod nga kalye alang kaniya o karon gitawag kini og Captain
Francisco Flordelis Street. Si Kapitan Dionisio Icto Bilbar umas na ila kaniadto sa mga hilongos nun sa tawag nga Kapitan Icto, ang labing una nga formal nga napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos nga municipal president o mayor sa kasamtangan nga panahon. Gitudlo siya sa mga mananakop nga mga Amerikano nga municipal president niya tong 1904 ngadto na sa 1905. Apan dili ingon niya na kasayon ang naagian ni Kapitan Icto. Sa wa pa siya matudlo nga municipal president sa mga Amerikano, siya ang sinaligan sa banggiitang bayani sa lungsod sa Ilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Giisip nga siya ang tuong kamot ni Kapitan Kikoy sukad pa sa ilang pagpakibisog batok sa mga katsila o sa ilang pagpagigubat sa panahon sa pagsakop sa mga banyagang Amerikanong sundao sa lungsod sa Ilongos nitong 1889. Human nga nagmalampuson ang mga banyagang Amerikano sa pagpatay sa gikaintapan nga bayani sa lungsod sa Ilongos nga si Kapitan Kikoy Flordelis nitong tuig 1901. Wa mapaong ang kainit sa mga Hilongos noon sa pagbangita sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Bisan pa man sa gipakita sa mga Amerikanong sundao nga linuog nga pagpatay ni Kapitan Kikoy, apan ang iyang sinaligan nga si Kapitan Icto Bilbar, wa gyud batia og bisan gamayng kalisang at tubangan sa mga banyaga. Siya maoy ni bano sa paghupot sa rinda sa revolusyonaryong kalihukan sa lungsod, taliwa sa kagamayra sa ilang mga sakop o kalupig sa ilang mga hinigiban, itandi sa mga modernong armas sa mga Amerikano. Sa pagkasayod sa mga Amerikano nga si Kapitan Icto ang nibano sa pagtimon sa liderato sa mga insurrektos. Makapila kahigayon kini nga gihaylo sa bisan unsa na lamang nga butang, kabtangan o posisyon sa gobyerno aron lamang nga undangon na niini ang gipanguluhan nga pagrebilde batok sa mga Amerikano. Apan si Kapitan Icto Bilbar ang nagpabiling tig-ah nga nitamod sa gibarugan sa iyang gitahod nga leader kaniadto nga si Kapitan Kikoy nga makigbisog alang sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Gumikan niini gipadayon ni Kapitan Icto Bilbar ang nasugdan nga pagpakigbaka ni Kapitan Kikoy Flordelis. Apan sama sa nihaguma ni Kapitan Kikoy, si Kapitan Icto Bilbar usab na biktima sa usa ka mabudhion niya nga kauban sa kalihukan. Gibanhigan si Kapitan Icto Bilbar sa mga Amerikanong sundao ug sama ni Kapitan Kikoy, way plano nga magpadakop nga buhi si Kapitan Icto Bilbar. Bisan pa man og samaran na kini sa nakadaiyang bahin sa iyang lawas, apan iya pagyapong gihulbot ang iyang pistola o gipamusil niya ang mga Amerikanong sundao. O sa dihang nahurot na ang iyang mga bala, iyang gibunlot ang iyang sunda nga gitakin sa kilid o nagkigtinigbasay kini sa mga banyagang sundao. Bisan naman sa iyang naangkon nga mga samat pinusilan sa nakadaiyang bahin sa iyang kalawasan. Giingon nga nakapatay sab o pipila ka mga Amerikanong sundao si Kapitan Icto taliwa sa iyang kahimtang nga samaron hangtod nga nahutdan siya og kusog og nalupig yun siya sa mga banyaga. Apan sukuhi sa kapalaran ni Kapitan Kikoy, wa siya tiwasi og patay sa mga Amerikanong sundao. Hinoon sa pagkakita sa mga banyaga sa iyang kahimtang nga wa nay kusog nga ikasukol og naputos na mga samat pinusilan dinunggaban og naputos bunog ang iyang kalawasan. Gipatambalan kini sa mga Amerikanong sundao hangtod nga naayo o nakabaton pagbalik si Kapitan Icto og kusog sa iyang lawas. Sigon pas kasaysayan nga wa mahiagumi ni Kapitan Icto Bilbar ang kapalaran nga naangkon ni Kapitan Kikoy nga linuog gipatay sanglit. Nakita man sa mga Amerikanong sundao ang grabing dedikasyon o kaisog ni Kapitan Icto sa paglaban alang sa kagawasan sa mga Hilongos nun gikan sa pagpanakop. Ilang nakita ang samang kaisog ug ang way pagpanumbaling sa ilang kagulingong kinabuhi ni Kapitan Kikoy Flordelis sa gipakita ni Kapitan Icto Bilbar. Alang lang yun sa kagawasan sa Hilongos ug nakaamgo ang mga banyagang Amerikano nga usa kini sa mga mithi sa maayong leader hinungdan nga wa nila siya patya o gitudlo pa noon nga maoy labing unang Hilongos nun sa kasaysayan nga formal nga nahimong municipal president sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Nyatong dekada 90
atol sa pag-usab sa mga panghan sa mga kalye sa lungsod sa Ilongos. Ang kalye Santa Barbara kung asa karon nahimutang ang Lulalos Bake Shop. Mao ang kalye nga gipahinungod sa kamambayanihon nga buhat ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar. Ang dedikasyon, pagmahal sa lungsod ug ang way talaw nga paglaban alang sa kabulahanan sa kinamag-an nagipakita ni Kapitan Icto Bilbar mo'y usa sa mga mithi nga angay ug matarong lamang nga panaminan sa mga bag-ong henerasyon karon sa mga Hilongosnon. Barangay Concepcion. Sigon pa sa mga katigulangan nga way maisip nga klaro nga mga lumulupyo ang maong dapit kaniadto sanglit matod pa nila sagad sa mga Pinoy-anan kaniadto nagkatag. Adunay mga panimay nga naa sa sud sa kalasangan. Apan kasagaran sa mga residente anaan nakulukar sa duol sa lagnason. Gumikan sa ang lagnason mao ang nahimo kaniadto nila nga agianan kun motugbong sila sa lungsod sa Ilongos sanglit wa pay kalsada gikan og paingon sa maong lugar. Sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao niadtong 1898 nahimuan og kalsada gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa gitawag nila kaniadto og bag-ong lungsod nga karon mao ang Barangay Concepcion. Gumikan sa pagrebilde ni Kapitan Kikoy ug mga kaubanan niini nga mga insurektos nga tuwa nagbase sa bukirang bahin sa karon gitawag og Barangay Santa Margarita. Mao nga gihimo nila ang maong kalsada aron nga dali silang magadagan paingon dool sa kampo ni Kapitan Kikoy ug gani naghimo pa ang mga Amerikanong sundao og trinchera o gihimo nilang base militar ang karon mao ang puro 4 sa bag-ong lungsod o Concepcion sa kasamtangang panahon. Atol sa pag-okupar sa mga Amerikanong sundao o sa kadlaw niya na pasado alas 3 sa kahaponon matod pas katigulangan nga giatake nila ni Kapitan Kikoy ang trinchera sa mga Amerikano ug diin nalupig nila ang mga banyaga. Gumikan sa nakalitan ang mga banyaga sa pag-atake sa grupo nila ni Kapitan Kikoy. Apan wa magdugay, niabot sab ang bagang duot sa grupo sa mga Amerikanong sundao nga niresponde sa gihimong pagmangatake sa grupo sa mga rebelde. Apan pag-abot pa nila dito sa maong trinchera sa bagong lungsod, wa na sila naabtan pa nga Kapitan Kikoy. Sanglit, dali usab nga nakasibat ang pundok sa mga rebelde sa dihang ilang nakita nga nagpadung na sa trinchera sa bagong lungsod ang grupo sa mga Amerikanong sundao. Mao na lay naabtan sa mga banyaga ang nagpasad nga mga kinan-an ug ang dakong kawa nga maoy gilutuan sa mga rebelde sud mismo sa trinchera sa mga Amerikano. Sa kasuko sa mga mananakop sa gihimo sa mga rebelde sa ilang base militar, gidauban sa mga banyaga ang tanang mga panimay, magagmay man o dagko, kutob sa ilang makita, nahurot sa pagpangaog daw ang kabalayan sa bagong lungsod. Naghilak na lamang taon nga nagsudong ang mga lumulupyo sa nagdilaab nilang mga panimay. Samtang nagpaantaw sila sa bukid sa Barangay Paa ug sa Siginon, hapit tanang residente niya itong higayuna tapot lamas lamang taon. Og pagkahuman sa sunog, nanghagdaw na lamang sila sa mga butang nga wa maapil pagkasunog sa ilang mga nagdilaab nga mga panimay. Sa tuig 1936, niabot ang usa ka Mr. Babcock nga usa ka Amerikano nga magtutudlo ug diin gimando niini ngadto ni Teniente del Barrio Gil Losada sa pagpangita sa mga utlanan sa yuta nga gidonar sa usa ka pamilya sa bagong lungsod nga alang sa katukuran sa eskwelahan. Nasayran ni Teniente del Barrio Gil Losada nga sud sa yuta nga gidonar alang sa eskwelahan adunay pipila ka mga pamilya ang nanimuyo niini. Gimando gidayon ni Mr. Babcock nga palayason ang mga pamilya gikan sa yuta nga alang sa eskwelahan. Og human nga gipalayas ang mga pamilya sud sa yuta sa eskwelahan, wa pagyud mahuman ang ilang kalbaryo. Sanglit gipatawag sila ni Mr. Babcock o gipaapil sa pugsanon nga trabaho sa katukuran sa eskwelahan sa bagong lungsod. Way nahimo ang mga tao niadto gawa sa pagbagulbo lamang o pagtuman sa maong kamanduan. Pag-abot sa tuig 1938, sugod na nga gihimo ang nakadaiyang kalsada sud sa bagong lungsod.
Ang daan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa baryo gitawag og Inocentes Villaflor Street. Sanglit atol sa iyang panahon natapos ang kalsada paingon og gikan sa Ilongos. Nahimo sab ang irrigation system sa maong dapit nga hangtod karon napahimuslan pa sa mga tao ug ingon man ang katukuran sa kapilya sa barangay. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sugod na nga nilagsik ang lokal nga ekonomiya sa maong lugar ug diin sagad sa mga tartanilya kaniadto nga maoy muhaton og mukuha sa mga negosyante nga namaligya anha mag-standby sa Purok 4. Ang Purok 4 mo'y nahimong sentro sa komersyo sa maong dapit ug diin ang magtiayon nga gikan sa Barangay Makinhas sa Dakbayan sa Baybay maoy nag-unang negosyante sa maong panahon. Ug gumikan niini gitawag ang Purok 4 nga Makinhas. Ang Purok 4 lamang ang gipasabot sa tawag nga Makinhas ug dili ang kitibukan sa baryo. Sanglit ang opisyal nga pangan sa barangay nga natala sa talaan sa gobyerno mao man ang santos nga patron niini sa baryo nga Immaculada Concepcion o Barangay Concepcion. Apan sagad mga tao kaniadto motawag sa kinibuk-ang baryo nga Barangay Makinhas. Sa tuig 1951 nahurot sa pagkagayot ang tanang kabtangan ug daghan sa mga lumulupyo sa Barangay Concepcion ang nangamatay ug daghan sab ang hangtod karon wa pagyapon igkita. Gumikan sa distroso nga bagyo nga Ami nga nilunop sa dakong bahin sa kitibukan sa lungsod sa Ilongos ug ang Barangay Concepcion anaaman sa daplin sa salog wa sila makalihay sa gihatod nga dakong kadaot sa maong katalagman. Taliwa sa tanang mga pagsuway nga nahiaguman ug nagian sa Barangay Concepcion. Ang mga lumulupyo niini sukad kaniadto hangtod karon pabiling lig-on sa ilang pakigbisog sa kinabuhi ug nga karon ang Barangay Concepcion mao ang nag-una nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga labing malambuon ug adunay lagsik nga ekonomiya. Sa kasamtangan, ang barangay gipamunuan sa lig-on nga haligi sa ilang katilingban nga mao si Kapitan Crispin Fulache o mas na ila sa tawag sa mga taga-Barangay Concepcion nga si Mano Ipin. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bahay? Tamakanan ba imong yuta kay nalupa? Ay nagkabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz tamamalit. Lamian, barato, busok ug init, dali na adonata. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong pabo.
mamalit Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread Dali na ato na ta Lola Luz, garantisado gyud nga lamian Lola Luz, sigurado yung sustansyado Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito Lola Luz, absolutely delicious Absolutely delicious Absolutely delicious Welcome, Madam People! Come back. Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sinilita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Falef. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, kung sa'y paginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot. Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977
0917-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy, imong madangpan. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tuto ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CVL Quino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Ang Villapros Clinic sa Kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villapros Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga adunay digital nga x-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villapros Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-isip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe o ang medical director sa Villaflores Clinic kasi Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM. On top, alas 10. Hilungos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambingitan ang kinabag-an. Hilungos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kung wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko ang kalisod, nang hinaot kong ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod. Mga higala, kumusta? Ug maadtong good morning na po, Hilongos! Kumusta na ikaw karon? Welcome! Sa lain na sab na itong pagpanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon! Hilungos atong lungsod, mga igsoon! Hilungos atong lungsod. Sangan sa kitibuk-an nga puwersa Pagpalayo sa 93.5 Marion FM. Andoy
Bisa na Sangan sa ito pinanggaon, manggihuna-hunaon yung pangabaga, samahan sa lungsod sa Ilongos. Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Kumusta na ikaw karon? Sangan sa itong buutan, gamahan sa lungsod sa Ilongos. Ikaw ang akong Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kumusta na ikaw karon? Sagi hapon, kini yung bos kalagan sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglupat. Ang inyong amigong bungoton, Najib Montiracov yung makigdoyog yung binangga hangtod na karong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kabuntagon kay suunan kong Hilongos no nining adlaw mga higala nga Huwebes. Adlaw Huwebes kay suunan ko pista opisyal holiday. Adlaw kaugalingnan. Pizza 12 kay suunan sa buwan sa Hunyo tuig 2025. Hilongos, atong lungsod. Kumusta to mga soki nga mga tigaminaw? Manghinaot ko nga nakamo diha kas kapiskay, kadasig, ingaman kamaya. Ninito pa nag-uban mga igala sa tulumanon. Ang inyong tulumanon, Hilongos atong lungsod mga igsoon. Hilongos, atong lungsod. Kumusta mo karong buntaga? Pista opisyal karon ha, way trabaho. Karon mga iglas, tanan nga mga buhatan sa gobyerno o iman sa mga pribado nga mga buhatan. Hilongos, atong lungsod. Way trabaho kay mao karon ang ika 120 city mga higala nga kasaulugan, pagtimaan sa adlaw matod pa sa kaugalingnan sa Pilipinas. Adlaw mga higala karon pagkahalin. Dili pagkahalin. Adlaw sa kaugalingnan. O say ato sir. Oh, kanyo si sir, ang program pa man ko. Unsa pa ko alas 11 mo human, sir? Alas 11 mo kumuhuman. Program live mo program radio. Pwede ka makabalik, sir. Amo to magbasin. Sige kaniyot sa alas 16 na mga galas kabuntagon. Kaniyot sa kay importante ka doon eh. Importante ni kay batod pag sinerbonggo makakaon tayo ni. Makakaon tayo ni. Diha sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kung wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko og kalisod, nang hinaot kong ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod. Hilongos, kumusta na ikaw karon? Mahal kong Hilongos nun, ikaw ang akong inspirasyon. Sa akong pagpalayo, pagtuman sa mga pangandoy, bisa na sa mo paingon,
Mapasigar po kong hihilongos no. O Ilongos, kumusta na ikaw karon? Mahal kong hilongos nun, ikaw ang akong inspirasyon. O Ilongos, kumusta na ikaw karon? Mahal kong hilongos nun, ikaw ang akong inspirasyon. Sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kung wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko og kalisod, nang hinaot kong ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod. O Ilongos, kumusta na ikaw karon? Mahal kong hilongos nun, ikaw ang akong inspirasyon. Sa akong pagpalayo, pagtuman sa mga pangandoy, bisa na sa mupaingon, mapasigar po kong hihilongos no. Okay, balik ta mga higala sa tapos panag-uban sa Tolomanon. O Ilongos, Hilongos atong lungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. mahal kong hilongos no. Bintaha gamay. Oh, hilongos. Ay, good morning ni mo diha. Boss Roro Baer. Mahal kong hilongos no. Ikaw ang akong Ato good morning ni mo diha, Boss Roro. Watching from Mandawi City. Uy, hingtogbong di ay. Hingtogbong na yung amigo. Hilongos atong lungsod. Ala. Karong buntaga mga igala din sa ato. Although doon ay mga hulga gyapon sa pag-uwan-uwan, apan karong mga higayon medyo hayag-hayag gamay no ang ato mga higalang kawanangan. Unya wa hasula sa pag-uwan-uwan ang mga kalihukan atol sa alang sa selebrasyon mga higala sa ika-127 nga kasaulogan sa adlaw sa Tugalingnan dinhi mga higala sa ato sa lungsod Silongos. Hilongos atong lungsod. Kaya programa nga gipahigayon sayo karong buntag da mga higala sa atong tugkaran yun sa munisipyo sa lungsod. Unya gani kung makaobserbar mo dunay dako kayong tulda. Dako kayong tulda. Higanti nga tulda, higanti yun. Higanteng tulda mga yala nga gimuntar diha sa atong Plaza Rizal. Ana man diha manukad ang tanan nga mga kalihukan, mga tulumanon, mga programa alang sa kasaulogan sa ika-127 nga Independence Day. Onya dili pa na kuhaon hangtod pa na sa mosunod bahagi lang mga tutok mga adlaw. Kay tulo ka adlaw nga kasaulogan mga higala ang ipahigayon sa lungsod sa Ilongos niining Independence Day. Hilongos atong lungsod. Ano Independence Days? Days.
Tulong kadlaw. Ay karon do na mga kalihukan. Ugma do na po'y mga kalihukan. Samtang sa pizza 14 Sabado, mao na mga igala ang ikatuto o katapusang adlaw sa kutay sa mga kalihukan alang sa kasulugan sa adlaw sa kaugalingnan. Mao na ang Kalayaan Run. Kalayaan Run mga higala karong adlaw Sabado. Sa Jonas Buntag alas 4 may gibutang diri nga kini ang singan ini. Alas 4 buntag nga sa yung buntag ba? Nga kanang starting gun sa Fun Run. Kalayaan Kultura Run. Alas 4 sa yung buntag, timba kuwas ko ini alas 3 pa, no? Timba kuwas ini alas 3 pa. Apil mo ko. Ay parehistro go dagang. Mano ko nagahong snack madao trato dito na makuha. Ay adios. Ano ko nag-snack? Nagsogo. Nag-snack ko di ginoon na, no? Kung kuha mo makaparehistro, mga o dispensa, pasaylo alamang daan, kanya to pang Hunyo 3 mga igala natapos ang registration. Kani, napuno mga igala ang tanan nga mga slots sa kinini ang tanan nga slots sa atong Fun Run 3K, 5K o 10K. Managanta. Anang, physically fit ko tagod. Aray! Ay, good morning mo na, Engineer Jonilo Baer. Good morning, pre. Good morning po na sa atong The Undisputed former councilor sa lungsod sa Ilongos, The Undisputed Cristoto Boyong. Good morning ni mo na, sir. Good morning, sir. Sa imong tibuok pamilya, sir. Pa de mensahe agahong kumpare murag maadso ni mensahe ane. Sa uwa kron pre kay dakong kalihukan sa kaon uy adios. Nagsugod ng Uy no. All roads lead to Barangay Uwak. Ay da. All roads lead to Barangay Uwak. Time pa. Nana mo'y kantuan? Ug wa mo'y kantuan oy adlaw oy? Adlaw mo pagara-gara? Adlaw mo ang dazonin ng inyong kaulit. Kaulit, kaburaho, kadaw, kahangul. Kuya JJ Cobio, good morning Manila boy. Sa tanang mga Hilongos nun, good morning po doon Kuya JJ. Oy, good morning sa atong amigong dako kasog aba nga konsehal. Atong amigong konsehal kadakong aba. Sulit kay Boston. Konsehal Manuel Busaton Lura. Asa man taron boss aton? Aray! Dan ako boss? Mukosog mga nai ko sumbang kayo itong atoon ka napakahangkaon. Aray! Uy, maso niyo, magkusog ta mo nila mo, Kenny! Kenny! Uy, nabuhayan kong dugo. Huwag ko nakitang dautan na na, ha? Mukosog may tagsumbang kayo itong atoon ka napakahangkaon.
10:30 tagikan. Uy, adso puro anak, boss. Apiki mo ka, adso. Uy. Ha? Puro magpakudog din ni mo, boss. Pakudog kundi yung ini. Apikiha pa ka, adso ini. Ay. Masakripisyo ka itong muapas lang. Sulti ilang kong asa na mo sa? Muapas mo. Ay, good morning itong amigo. At Titing Iban Silor. Majong good morning, Ting. Ha? Ingon wa na. Ingon wa na. Nala, oy. Nala. Oh, oy, kuha na rin sa barangay Uwak din, no? Oh, nasa, napanood na sunod na, Imelda Marcos. Oh, barangay Imelda. Magladyo-ladyo naman to, yo. Uy, ka, buslinlin na ikano, no? Adios! Aray! Adios! Kauban, matubang bosoro ba ero? Kauban rin na sa palitan og paan, unya dili pa kanon, mao lagi oy. Mao ganun na. Taon na bitaw, bata-bata pa ko. High school pa ko ba? Himistahon, magkadug-kadug ko sa unang high school pa ko. Wa kasi pista din na himisik, gawa San Antonio. High school pa ko. Pida. Ato na bitaw mislamak. Ito kapitan sa una, nakalimot na ko. Oh, high school ko. Nga. Wa, lagi may, taka, lagi lang nasmag. Oh. Ato is kapitan. Ato pista kap. Oh, kapitan, pista po. Nalagi inasal kap. Naalagi. Aray! Daghan kay bisita kap, daghan bitaw. Astilan. O dali. Tara na. Pag-ilis daan sa imong pangkamista nga attire o sinaw nga sapatos adto na San Antonio. Uy, adios. Adios. Sunod lang din tuig, boss. May stahon dili man ko na imong kalaki boss ato. Vida oy. Pailiso man sa sapatos pati labuka pa doong dito. Apiki ka doy. Hala, nato isgotan mga igala gamay. Sa makadiyot lang sa di patamato sa tong main event nga pangdinagong tao. Ang atong ika-127 nga adlaw sa kaugalingnan. Hilumos atong lungsod. Adlaw sa kaugalingnan, parenthesis, open parenthesis, adlaw sa pagkahalin, close parenthesis. Dito, karon mga kalagi, mao man kuno karon ang pag-wara-wara ni General Emilio Aguinaldo. Ang ginaunhan mga higalang matod pa presidente sa Republikas Pilipinas sa bandila dito sa Kawit Cavite kay mao ni ang pagtimaan sa pagkagawasno ni gyud matod pa sa Pilipinas gikan sa kamot mga higala sa mga katsila sud sa kapin 400 ka tuig. Hilumos atong lungsod. Sud sa kapin sa 400 ka tuig isbuko nimo kana, no? Apan makaingon na po lamang ko mga igala nga bintaha tagamay ang Pilipinas ba sa tanan nga mga nasod, sa tanan nga mga teritoryo nga gi-okuparan mga igala sa mga katsila o sa mga Portugis kay sila may mga superpower niya to, nagtunga man sa kalibutan niya to. Ang tanan mga igalang mga kolonya sa Espanya gawa sa Pilipinas
nangahanaw ang ila mga higalang kaugalingong kultura. Hilumos atong lungsod. Nangahanaw. Oh. Tanawa ra gud ng kanang gitawag nila Latin America, South America ba? Oh. Natunga man na. Ang left side ana Spain nga mga kolonis. Ang right side Portuguese nga mga kolonis, Brazil. Oh, kana. Apan mostly Espanya daghan, Argentina, kini ang mga South America. Oh. O nya man ang Portugal mao'y nakaangkon sa west side sa kalibutan. Ang ila mga higalang mga kolonya nangahanaw ang tanang kultura. Makadungog pabagog kang mahigala og mga dialekto sa kuan Argentina. Dili na. Gani silang tanan polos na karon mga Spanish speaking Mexico. Oh, mga katsila ang ilang mga lengguwahe. Nahanaw magala ang kultura sa mga Aztec Indians, mga Incas. Nahanaw daw buwa. Oh. Kay sa kataas gus panahon, Cuba, sa kataas sa panahon sa ilang maokupar, ilang nasagop ang tanan mga igalang kostumbre og mga kinaiya sa mga taga-Europa, sa taga-Espanya. Ilang nasagop. Hasta ang tanang binulungan. Nahanaw ang tanang binulungan. Dinis ato, at least man lamang nahibilin mga igalang atong kaugalingong dila. Hilumos atong lungsod. Pero doon ay daghan mga igalang mga litrang nangawa, hapit na mahanaw pod, no? Kaya may karon, unsa may binisaya mga igalas kutsara. Nakanang kutsara kinatsila man na. Wa tay binisaya na. Nakalimot na ta. Nawa mga igalas itong kasaysayan. Nawa mga igalas atong libro. Oh. Nawa. Apan at least doon na atong gibong natinir ba ang ato mga igalang kaugalingon nga identity as Filipinos. Pero daghan lagi ana ang na-alter, ha? Gumikan po na sa kataas lagi in taon sa panahon nga giokupar mga igala sa mga katsila dinis ato. Imagine ko lamang na mahal nga perting lisangan to manghirag unsa ng impierno. Oh. Kana ko lamang mga pista. Kana mga pista. Nakanungog dagang na magpista mga ilang Amerika, wawa. Gawa sa mga Filipino community sa Amerika, ha? Oh, wa mga higalay Estados Amerika, mga burigla ng pista magpaligag basketball. Aray! Wa oy. Sultian ta mo, wa pa mo ko kadto ka Amerika pero sultian ta mo. Oh. Wa nang mga siyam kaadlaw nga pangadji para sa patron. Oh. Di sila mga gila mag-holiday gumikan sa pista. Wa na sa Amerika. Wa. Sa pagwa ko kadto pero kay ba ako. Gawa sa mga Filipino community ha. O sa uban nga mga kini ang devout Catholic nga mga komunidad na dito mga gala sa Estados Unidos. Oh. Pero mga kuan nito, mga puti, di gyud wa sila ana. Amo ni ang nahibilin namang nato mga igala nga pakonsuelo ba sa 400 ka tuig nga pang-okupar sa mga katsila dinis ato. Apan pasaylohan lamang kog moingon ko ilang di ko mo kalawat anang gitawa og adlaw sa kaugalingnan. Hilumos atong lungsod. Kay we were never free. We were never free. Ang atong revolusyon na kapag himot itong gawas nun, wa. Nga naman, based on record, base mga igalas, mga opisyal nga talaan. Hunyo 12. Oh. Mao man giingon nga adlaw sa kaugalingnan Independence Day. Apan ang opisyal nga talaan mga igalas nagkanayon. Ang Treaty of Paris niingon. Hilumos atong lungsod. Niingon sa Treaty of Paris, napatik sa Treaty of Paris nga on June 12 ang Pilipinas nahalin gikan sa makamot mga igal sa mga katsila ngadtos mga Amerikano sa kantidad nga 20 milyones dolyares. Hilumos atong lungsod.
gipalit ta mga higalas mga Amerikano. One way of face saving po to mga higalas sa mga katsila. Kaya kahibaw sila nga nagpadong na pagka-deteriorate ang ilang imperyo. So, aron nga di sila makauwaw kayo nga pildihon na sila mga ilang marudag sundang. Ang ilang mga sundao pildihon ra mga ilang marudag sundang. Oh, pildihon ra mga rebuilding way mga sinilas. Ilang gibaligya mga tos Amerikano unya nagigubat-gubat sila sa mga Amerikano dito sa Intramuros. Oh. Unya nanguli silang malinawon. Nanguli silang malinawon. Pero wa pa na makutob mga ganun natapos ang pagkahalin sa Pilipinas. Kay ang Treaty of Paris, haw naman nagisulti sa nakalabay mga ilang adlaw, ang Treaty of Paris ang naglangkob sa iyang pagkahalin sa $20 million, mauraman kini ang mga islaha sa Luzon, Palawan, mga islas Kabisayan, Mindanao o sa Southern Mindanao. Now, wa man diha mga higala maapil sa mapa nga gibaligya mga higala sa Katsila sa Espanya ang kining Spratlys kana ba atong giawazan karon diha mga higala batos mga insect. Spratlys Islands, Scarborough Shoal o kini ang Kalayaan Group of Islands wa na maapil. Although nana sa mapa ni Padre Murillo, no? The Murillo map naana, pero ang tanyag mga igala gibaligya sa mga Katsila ang kinirang mga dagkong mga isla. Way labot ng mga kuana kanang mga grupuha sa mga isla, mga islets, o mga reefs. Now, subsequently, diha mga galay laing treaty nga gisudlan ang Amerikano. Gitibuay dyan nila may palit ang Pilipinas. Gani, usana mga gilas atong gidoso nga kapasikaran dito sa United Nations Law on the Seas, UNCLOS, nga nagpamatuod nga ato ng Kalayaan Group of Islands, Scarborough Shoal, o kuban pang mga lugar diha mga gilas ato na nga naman tungod kay dihay Treaty of Washington. Ang Treaty of Washington nagkanayon nga nidugang pa og 18 milyones dolyares ang Estados Unidos ngadto sa Espanya aron lamang nga maapil pag-angkon sa Estados Unidos ang maong mga lugar. Nagpasabot nga iya na mga galas Pilipinas Hilumos atong lungsod. Unay atong usa sa mga basihanan sa atong pagpangangkon anang mga teritoryo ha. Monay historical mga igala nga pagpangangkon sa Pilipinas anang mga tungod sa Treaty of Washington. Nindugang pa kay wa de madagpakjaw. Question. Did we get our independence on June 12? Nga gikan mga igala sa kamot sa mga Katsila gibalhin man ang pagduma sa nasod ngadto mga galas mga Amerikano kay nahalin man ta. Meaning ang mga Amerikano namo nag-iya sa kolonya kay we were a colony mga gala of Spain. Dagi ulog-ulogan sa Ginaldo dito nga gawas no na mo do. Okay na mo do. Wara-wara punta sa Ginaldo. Diba yung nag-iisip nga unang presidente sa Republika inaagi sa biyak na bato. Biyak na nakakito no mga bato no. Biyak na bato. Apan pagkahuman niya to ni Olbo na po lang ang lain kasungian o nagkagira yun ang mga Amerikanong sundao, sila si Commodore George Dewey, sila si General Arthur MacArthur, ang papa ni General Douglas MacArthur, o si William Howard Taft, sila ito yung mga how din sa Pilipinas niya ito.
Ang tanan na sa Manila na Taft Avenue. Katuod mo, ana. Ako na, suhito ko niya kay Manila boy ko. Aray! Taft Avenue. Mula si William Howard Taft. Ang una mga higala nga gobernador sa Tibok Pilipinas, isip kolonya sa Amerikano. Niyadto mga higalang hinapos gabahin sa 1800s yari sa 1900s na. Mona kasaysayan. So, gawas noon ba ta? Ang mga Amerikano, gani kanyan to, ang mga istorya pa sa mga katiguangan, ha? Kaduha magbayang kada buntag. Kaduha magbayang mabuntag, oh. Ang unang ibayang mga bayang. Ang unang mga higalang flag ceremony, ang flag mga higalas mga Amerikano. Ha? Land of the Brave, may unang kantahon. Sigon pas katigulangan, ha? Oh. Land of the Brave. Oh, Land of the Brave, Home of the Free. O manay kantahon una. Human ang atong lupang hinirang. Kaduha ta magbayang magiliw di ay. Ngadto. Oh. Antin sa stay mga gala nga gibuhian ta sa mga Amerikano. Oh, kay gikapoy na sila pakigwira ining mga rebelde. Kapoy na sila. Nanguli silang malinaon sa ila. Ha? Hantod nga gibuhian ta og na presidente mga gala si Manuel Quezon. Ang pagka-presidente ni Manuel Quezon mao toy una mga galang eleksyon sa Pilipinas. Sukad, masukad. Ha? Ang ato mga ilang pagsagop sa demokrasya. Ang aming unang eleksyon mao po toy labing pubida. Eleksyon mga galang poporiha karon. Ang mas grabe pa dito kaysa karon. Ngano man? Kay kanya to ang kampanya mga igala nilang Quezon kanang personal ay gazon. Ang isang kontra niya to sila man si Kuan. Isang Vice President ng Quezon si Sergio Osmeña, si Kuan. Don Sergio Osmeña, ang papa ni Sirhing nga maoy lolo karon ni Tomas. Si Tomas apo na ni Don Sergio Osmeña. Kana bang sa Cebu kana bang cup building? Amot cup building pa ba na ron? Nawa na mag-cup. Diba sa Osmeña Boulevard, Jones ba? Oh, pinaka-eskina yun ana, mo na cup building mo na ang karaang bahay ni Don Sergio Osmeña. Gani na pa dihang isang kadilak. Isang kadilak, ang isang mga hilang Amerikana, sa isang pagka-vice presidente. Ana. Si Don Sergio Osmeña. Ang ilang eleksyon niya to, perte mga higala ka doon. Grabe ka doon, no? Sultian na mo, masagawa pa ko dito. Ay atol sa pinili ay ang iyang kontra si Emilio Aguinaldo. Si Emilio Aguinaldo may iyang kontra. 1936 ba ka to ni? 36. Now, sa ilang kampanya pertingis liya, ismoko ni muna nga giungkat mga higala ang mga bukog ni Andres og ni Procopio Bonifacio. Hilumos atong lungsod. Giungkat. Gida mga tablado. Gipakita ka mga tao nga Maunis Andres, Maunis Procopio, Mauni ang gibudian o gipatay ni Aguinaldo. Ismoko ni mo ka na. Ha? Ang naipahipang pahuway na yung taon mahigalang malinaon nga si Andres si Procopio gipukaw pa ka doon ilang mga bukog. Ha? Gipakita pa ka doon mga higala sa publiko. Sa nga sa kampanya inana mga higala, we started ba on the wrong foot. O mag-isgot nagpolitika sa Pilipinas, we started on the wrong foot. Kaya lagi matod pang Quezon, Manuel Quezon pa yung nagsulti. I prefer a Philippines run like hell by Filipinos rather than a Philippines run like heaven by the Americans. Hilumos atong lungsod. Mao ni karon run like hell ta. Aray! Mao ni ron. Mao ni karon. Nata mga higalay mga senador nga mga pilosopo kaso.
Why administrasyon mga higala sa kuan? Sukad sa pag-unang republika, why administrasyon Pilipinas nga mga higala mansas korupsyon? Why administrasyon sa Pilipinas nga why mansas korupsyon? Tanan nga mga nangaging presidente, pulos gibasanginlan mga higalang nangurakot, nangawat. Gani daghan kanila napapatoy re-election sa una. Daghan kanila wa ma-re-elected. Ngano? Tungod sa mga pasangil sa pagpangawat. Gabiha no? Since 1930s pa din kinawatay sa kaban mga higalas manulanas Pilipinas. Pero usa ra yung gikibiliban. Usa ra yung gikibiliban. Unsa man na Jeb? Perting datua ining Pilipinasa. Aray! Perting datua ining nasura. Ha? Perting datua ka sud. Ngano nakaingon man ka na Jeb? Ngano? Tungod kay ispo kunin mo na. 1930s pa sila nagkinawatay. Hala ka lang kinab-anay sa atong kabans manudlanan. 1930s pa karon. Unsa na taron? 2025 na. Hapit na mo usa ka katuig nga kinawatay mga higalas gobyerno. Pero hangtod karon wag gyapon sila kahurot. Aray! Pinang kinawatay sukad mo maglang kison 1936. Hingbanos mo ilang mga Hapon, hingbalik mga Pilipino. Kinawatay lang gyapon. Hala ka tong kinawatay. Na-impeach si Irap, na-convict og plunder. Hapit pa ganito himbalik. Balikan pa ganito unta. Pastila no. Kinawatay kitong wife. Ang himpulay ni Irap, Gloria, labaw po. Karon ni, alam mo lang, grabing kawat na po. Pero moro ni sa history mga Pilipinas, nga kinawatay, nga gikawatan, mo dipinsas ng awat. Nalahi ni karon, bago lang maging henerasyon. Mato na lang, Gen Z. Mga Gen Z na makuno karon, Gen Z. Ang apil po ko ng Gen Z. Gen Senior. Aray! Lahi na ron. Sa una mga gala, panghimarauton ang presidente nga malambig ito pangawat. Gani, daghan nila, wa ma-re-elected. Diyos na mga kapagal. Wa ma-re-elected. Garcia, wa ma-re-elected. Quirino, wa ma-elected. Daghan nila, wa ma-re-elected. Gumikan sa mga pasangils kinawatay. Kini karon nga pasangil may kinawatay, maura ba? Ang mga tao na ito, masilag man. Munang dili mapili pag otro. Pero karon lahi ni ron. Kay ang mga gipangkawatan mao mahayay mo dipinsa sige masangil lang nangawa. Aray! Inood sa dagi ingos panaltion nga the only constant thing in this world is change. Change! Sa una, masilag tas mga mangawat. Atong panghimarauton ang mga mangawat. Atong tulisukon ang mga mangawat. Karon, ato lang duphan ang mga mangawat. Aray! Wala lagi ni. O kinsa mga igaray makapabor. Kinsa may makagunits ka bo. Hala ka tong kinab-anay. Nag-EDSA People Power na ta 1986. Atong gipatiran sa Makoy. Atong gipanghimaraot ang pamilyang Marcos sa grabe ka extravagant sa ilang lifestyle. Kanagod sa presidente, no? Ito idol bongbong. Bisag way pasar-pasar to sa Oxford School. Way pasar-pasar. Party dire, party dito. Die hard fan kung nasa duran-duran. Bisag way pasar-pasar. Sige, balik-balik sa Europa. Balik-balik sa Europa. Mura ba sa mga estudyante Cebu sa una nga upat na katuig, balik-balik, first year lang magyapon.
Upat katuig nang sinakasa yung Bangko Gloria. Pagando ba, first year lamang gihapon. Pawa, oran ng bongbong. Sige, balik-balik sa rupa, why pagkahuman? Tinoon, bitaw na. Gibatira na tos Makoy. Nag-in sa People Power 1 na ta. Amato pa, nagkahiusa ang mga Pilipino in a bloodless revolution. Nahimo pa ta mato mahinggalang icons demokrasya sa tibuok kalibutan. Gani, it was the inspiration of the tearing down of the Berlin Wall. Kato bang Berlin Wall nga nagbahin mga ilas Germany, east ug west. Oh. Nga ang Eastern Bloc nahimong komunista, ang Western Bloc demokrasya. Oh, mo tong Berlin Wall. Pagkatumpag sa Berlin Wall, ang nahimo ato mga galang inspirasyon, ang kinia mga higalang bloodless revolution sa Pilipinas, ang atong people power. Ang people power man nahimo tong inspirasyon. Nga isboko ni muna. Gitiunan ng kanyon, nag-ihatag sa mga madre buwak. Ha? Kaya kayo magdahom ato nga mawa, mga higalas Makoy gahom. Nga, si Makoy was all powerful. Oh. Rini mga higalas Pilipinas niya to. Pero, tungkol sa Insa People Power 1, napalagpot ang usa ka diktador. Oh. Pero kung sa'yo nahitabo, nag-people power to, hilig sa part to, no? Nag-people power to ta. Atong ipalagpot si Irap. Atong ipalagpot si Irap. Gani si Irap, mo'y bugtong presidente mga higalas Pilipinas nga nakonbikto og plunder. Nakonbikto plunder. Doon itong abiba niya itong Gloria Macapagal Arroyo. Apan, human niya ng tanan, si Gloria na potos mahigas mga pasangil, nga lain-lain lamang, panglimbong, kawat diri, kawat dito, o nahitabo ang laing eleksyon, gipasaylo mas irap, pagka, kita lagi nagduwa-duwa lagi sa atong kakulingon. Ha? Kini atong mga balaod, wa maguni mga higala himo para ipatuman. Ha? Kini itong mga lagda ba? Atong mga balaod, wa ni himo para ipatuman, gihimo ni aron atong lalisan. Aray! Sumagot! Ay, bagoy balaod sa Pilipinas, mahilang wa na itong lalisi. Natay malaod gawa lalisi. Ultimong ordinansa nga dili pwede mangihi ato palang lalisan. Suko ni mo kana. Ikana kahawd ang mga Pilipino. Usa ka litra daghang katong ipasabot. Una sa daghang pasabot, lain-lain ang pagsabot. Kaya nga naman, mga pilosopo man tang dagko, di mataka maomutuman lamang ang ato mga sumangitan sa tag-away. Nahimo na itong bisyo ba ka ng lalis? Ato ng bisyo. Ato na po tano? Nahimo na itong bisyo ng lalis. Tanawa ragod ha? Tanawa ragod ang history na to. Ni palagpot ang Irap. Nagsingit Irap resign. Pero pag eleksyon mga igala 2010, ug wa pa mamatay si Cory Aquino, makabalik pa ito si Irap. Pastilan. Asam ngita na ang tao mangailangan gi people poweran, gi palagpot pinagis people power, hapit pang nakabalik. Gani ato pa ito nang giutruhan 2022. Oh, ang anak mga higala sa diktador nga gipanghimaraot pag-ayo, gi pamalikas pag-ayo kanya to gumikas siyang kabirdugo. Ang anak sa diktador nga na-exile mga higala dito sa Hawaii,
Give people power na to mga kaisura aron mawahay ilang pamilya karon mo'y presidente. Aray! Ha? Mo'y presidente. Nga ganyan to, gipanghimaraot ang pangan mismo Marcos, maawa, mismo ikaw Marcos ka, maawa ka mong gamit si mong pilido. Pero karon wa na himong presidente balik. O nga karon gimahimaraot na magbalik sa mga kontra mo nila. Ang mga nagdaig nga tong 2022 mo na po nagdaot karon. Hangutan na, gawas noon bata. Ang aho ining pamahayag, when will we ever learn? Hilungos atong lungsod. When will we ever learn from history? Because history in the Philippines keeps on repeating itself. Hilungos atong lungsod. Keeps on repeating itself. Nagbalik-balik na. Tanawa ko itong IDSA People Power. Bisan palaging maabot ng IDSA People Power 100. Ha? Naka People Power 1, People Power 2, napay People Power 3. Bisan pag maabot ng People Power 100. Di, gihapon ni Maestro ni Pilipinas ang ano? Because we never learn from history. Hilungos atong lungsod. Ha? We tend to forget our mistakes. Because ang tanan nga mapuli mga higalas pagtimon sa rindas pangagamhanan sukad pang Quezon ang ila mga higalang interes ra gadzod maoy permanenteng number 1. They were never loyal to the country. Ha? Sumagod. Unsa gipakita mga igalas mga senador sa nakalabayang gabi? Is that a sign mga igala of obedience sa ilang pagpanumpa sa ilang pagkasenador? Is that a sign of their obedience and defending the Constitution? It was practically trampling down the Constitution. Hilungos atong lungsod. Pero wa nila na. Ha? Kaya na, matod pa yung idol Ruben Panaplin. Duterte ako. He's not a senator of the people. He's a senator mga gala of the Dutertes. Hilungos atong lungsod. Kaklaro ana. Asa kami tag huwis mga galang mahimong abogado sa isang gihukman. Ilang gizama-zamaan ang institusyon sa Senado. Ang Senado as an institusyon. Ang konstitusyon as the fundamental law of the land gibaliwa. Ang pangutan na unsay silot? Ha? Unsay silot inig daw mga taong malapason sa batakang balaod nga ang taong ordinaryong nga Pilipino makalapas mga higalag ordinansa doon na may multa. Oh, kanalang gila mapapangihi. Ordinansa man mga yan, di pwede mangihi dere. O mulapas ka na, makamulta ka, kining paglabas sa konstitusyon. Batakang balaod, fundamental law of the land, unsa may silot. Sa nga senador, dili masilutan, uy adios. Mag-senador lang tantanan. Adios. Now, until such time, mga igala nga, dili ang interes sa katawhan, ang interes na sa mga nagduma sa rendas mga gamhanan, maoy pirming mag-una, di ta makapaabot ini og kalambuan, di ta makapaabot og kagawasan. Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilungos atong lungsod. Oy, alas 10:52 na. Good morning mo na. Oy, Adriksan, mato good morning. Unsa, naunsa naman ang gisulti ni Quezon? Sila ra may nakapabor bayan. Oy, kay pa kaniyot, hapit na oras na, atos balot soring mga importante mahinom-nom, lipat-lipat lamang ko ninyo. Dati mga small business ni ay. Bumalik pa ta mga jalaman lamang ni ini. We will be right back for more. Promise.
Cheesecake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Cheesecake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Cheesecake sa numero nga 0915-343-7366. Cheesecake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlawng Birnis? Mimo Mais Eatery and Catering Services. Ananhimutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa IV Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. IV Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga dagog lawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang IV Ghost Ukay-Ukay. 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 This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:56 nas kabuntagon. Good morning, Pag-usab, Hilongos! Balik na mahirap sa pamanag-uban sa tulumanon. Yung tulumanon nga Hilongos atong lungsod, mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Sa gihapon, padayon ka mo nagpaminaw. Yung boss nga lagans kangina na ito amigo nga way paglupat. Ang ito amigong bungoton, Najib Montiracobio. Ikaw isa sa makasaksi, kaharuhan. Uy, apikip tas oras. Nang hinaot kung ikaw na mati pinalangga ko. Mahuway o sa tas politika, ari o sa nabahay ka sa NBA. Oh, kumusta na? Ano na sa NBA kay, at least di na ma-high blood, no? Dahil magsunong ta mga higala sa kahimtang politika noon nga climate sa Pilipinas, morbida. Kasong lusortan. Kasong lusortan. Di ba mambinisa Ludia? Kuman sa mga panggando, sana sa bupain mo, mapasigaw ko kung Hilongos mo. Ay, watay igong panahon, ay!
May napupos mo itong panahon mga igala sa itong parang ubas tulo manon. Kumusta? Haton ugma na po tapon. Ugma na po pohon. Ato lang mga itong pag-apiki ha. Sao nga doon na mga kahumanan kining tanan. Ahala. Sangat mga igala kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangat sa itong pinanggaon manggihuna-huna ang pangabaga samahan sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangat sa itong buutan ngamahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini nyo bos nga lagad sa kanginan. Ang inyong amigong away paglupat. Ang inyong amigong bungoton. Najib Montira Cubio manamilit og moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawhan. Dapat birada kitapusan pag under time na lang boss kay ang uwak. Kinapos na gani birahan pagkatunta. Patay ikaw panahon oy. Nala, anto na menoy. Dagang salamat sa pagtubay. Anto na sila. Maado good morning Ilongos. Soar high. Ilongos, atong lungsod. Like the sunrise in the sky, surrounding someone